Sira, natangtang day na. Natangtang sir, pag kusog na gid sa tubig, sa pressure sa tubig siguro to ba, sa inig-ana niya ba, mubanla siya. Nagduong ang dako kay nga tubig, pag agi diri sa kuha, muto ang mga sakyanan na stranded diha tanan sa highway namo, nangapalid diri tanan sa mua. So may gali, nga akong sira, diha siya na natangtang, pero wala mga rin, manood ang katong mga sakyanan, wala siya nabalda ba? Nabalda diri. So muna na nagpasalamat jud ko nga wala na siya nahitabo diri sa kilid, makit-an gyud mo diri sa mua. Nagpatong-patong ang sakyanan, unsa gyud kapusog ang tubig ha. Imagine nimo ang nabara kadako ana. Gisangat siya sa kanang parel, diha sa kanang kural. So karon ang kural man gud paglili na mo taas sa kay tubig. So muto pag nagsugatay ang tubig, nya ang sa kutkot sa diay nga bridge guba, porting guba. So nisamot ag kaawas ang tubig. So muna siya nga naka. So kani imong rep. Wala na, nag-ali na gid siya sir. Nag-ali na gid siya sa pultahan. Bintaha siya, nakaali siya sa pultahan. So karon mao na lang siya nabilin. Ya kani ang akong kuan dihadto na nagungot na. So akaingon jud ka nga kana bang murag giprotektahan gyapon mi ba sa kahitasan kay ngano. Sir, maka-imagine ka, magtuto dyan imong luha, ang Santo Niño na ko nga, unsa biniha, kagamay na, pinakataas din na siya, diha nga part, nilutaw na siya, sir, niya, nagtungtong na siya. Asa ni? Kana siya, sir. Kani siya, nagtungtong na siya sa lamisa nga tudapit. So, diha na siya, nagtungtong, kinsay nagtungtong niyo, wako kabaw. Then, ang kani siyang imahe ni Jesus, ni Mama Mary. Diha na siya sa kung may TV dapit, nagtungtong na sila, nagpwesto na sila diha, which is diha ra gyud na ilang pwesto diha. So nakalimtan ako ba kay tungod sa kapanik nako. So muna siya nga, ako gid ang gipunit, oy wa pa ko kapanghipos sa mga gamit diha. Gipanghipos nga ana jud ko nga Senior Santo Niño, salamat jud kayo, ikaw gid among tigpanalipod ba sa tibok Cebu sa nahitabo. Ya. Ang imahe ni Jesus Christ, ni Mama Mary, una gid akong gipang trapuhan. Pang trapuhan jud nako kay nakaana jud ko ba na. Gipamunit nako ang galon, wala nako na kuan ba ang mga santos nako diha. Wala nako na una day og kuan mo to na kog sorry. Despite sa tanan ba. Kaingon jud ko na protected gyapon. Bisag unsa ta ka makasasatanan ba.